Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 10, bersikulo 34 ngadto sa 42 ngadto sa kapitulo 11, bersikulo 1. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala kundili espada. Hinuon mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babay ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babay ug ang ilang ugangang mga babay. Ang labing ngilad nga kaaway sa tao, mauraon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan, labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinunan ako. Kadtong nagmahal sa iyang anak, labaw kay kanako, dili usab takos mahimong tinunan ako. Ang dili mong pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili takos mahimong tinunan ako. Ug kadtong naniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton hinuon niini. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, o ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab sa ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tao nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti nga alang sa tao nga matarong. O ginumdumi kini kadtong nagpainom og bisa nalagbog naong tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Human pahimangnuy ni Jesus ang napulog duha ka tinunan, bibiya siya niadtong dapita ug miadto sa mga kasilinganang lungsod aron pagtudlo ug pagwali. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.